Sa inyong nabati diri sa kahanginan live nga itong madungog ang iyahang life story as a CMU1. Si Hill James Amante, usa ka fourth year political science student. Hello, GJ. Mayong hapon, ma'am. Good afternoon. Yes, you are called GJ. Yes po. But your name is Hill James Amante. Nakuha imong name. Actually, may Hill, ma'am, kay name siya sa ko ang tatay sa kong Papa mother nimo? side. Lolo. Lolo. Yes Lolo. po. And then the James, akong mama na yung nakabaluan na, ma'am, kung iwasan niya na siya ang James. Basta James Bond. Akong papa kay J ang name. So maybe sounds J. like lang Ano sa'yo pangalan? J. J lang. J. Yes po. J-A-Y. I see. So maybe sumpayan lang niya. Yes po, Higihimong siguro. James. Imo sang shout out. Daghan na po shout out. Shout out daw Rain Arenas Ruales. Shout out GJ. Shout Sige, out go. everyone. Shout out to my friends. Taguluan pa na sila, ma'am. Ay, kani sila? Si Yes Justin? Po. President na siya sa ang isa ka NGO na affiliate ko. Ay, At the wow. same time, mga friends po na ako din na sa Taguluan. Kana silang Cliff, kauban ako na sila sa USCO. Currently, USCO po ko ng officer. Ay, wow. Yes Sige, that's po. good to know. Shout out sa mga gi dira from Kasi gi? USCO. Gi po, muna na siya og kaning slang for gay, ma'am. Okay. Oh, yes po. Muna siyang mga call sign sa office sa USCO po. To my political science family, AB Pol Sci 4. Nganong 4? Because fourth year. po. So, pila mo tanan ka batch? Sa fourth year, Pila mo tanan karon? naami sa mga 60 plus po. Oh. Sa Pero batch. nag-enroll mo og Paul Sai pila mo tanan? 100 po. Oh, so Yes nag-transfer ng uban or nag-shift. Yes po. Yeah, si Gia Nakila. Shout out Sean. Nganong Sean? Iyan ang friend, ma'am. Friend po na ako. Mga classmates na ako na, ma'am, actually, sa Polsai. Ay, wow. Yes And po. si Al Glenn Madridano. Shout out GJ. Kaning tanan nga mga si Axel. Yan, ako'y contact ani. So, Axel, wa pa ta ka na-invite diri, Axel. Tama, daghan pa mo. Sige, ato ning pang i-invite na to ni sila. GJ. Si Axel, ma'am. Si Dapat Axel, i-invite yes, nila siya. ma-invite natin ni dapat. Yes Napamagod mo yung mga barkada, di ba? Hutnon pa nato ninyo mga friends. Yes po. I think 3 na, pangkatulo na ko, napay 3 Yes. na yun po. sa Napay among tulo kay circle. unuman mo tanan. Yes po. Yeah. Si Via May, And then si Camila. si Camila, ikaw, then there will be another 3 for the next coming days. Axel, ilista na ta ka diri, Axel, ha? Si Al Glenn Madridano, shout out daw, GJ. Kauban niya po na ko na siya sa Tagad po. Ay, by the way, sa kuan bitaw, sa USCO, Yes. ato nang ipang-invite inyong mga USCO nga mga kuan, ha? Yes po. Ato na Sure, silang ma'am. hutdon. Yes po. Wala Yes. problema. Kay gihurot na nako ang SSC. Oo, pero since bago naman po ang set of officers sa SSC, balikan na po na ako na ang mga wala pa na ako na interview sa SSC, especially ilang president. Anyway, sige. Why CMU? You are from Taguluan. Yes Kaya di ba imong nahisgutan nga you are from Taguluan? Ano ba sa Taguluan? Sa GJ? Baluarte po, ma'am. Barangay Baluarte, Taguluan. Asa na siya dapita? Unsa may pinaka-reference? Siya ang barangay, ma'am, nga doon sa dagat. Yes po. Doon na siya okay. sa dagat nga barangay po. Kung Santa Ana, Ang Santa Ana, ma'am, kay sa ibabaw naman na siya na part. oo. Sa Highland na siya sa part sa Taguluan. O kaning along the highway ang Santa Ana, di ba? Yes po. Pasulod siya gamay. And then, dari pa ingon ang Baluarte dito ang Santa Ana. Yes. Okay. So, kamo padagat. Padagat ang amo. Okay. Yeah, so hello sa inyo hatanan. Labi na sa mga taga-Taguluan. Yes po. O, na akong sister diya sa Taguluan. Si Gloribel Iman Sahol. Ayan, good afternoon. And hello to baby RB, iyang anak pod sa akong manghod. Anyway, Sean Laguerta, pa-shout out Gia Nakila. Ginibalos na siya ganyan, ma'am, kay siya mention kanina. I see. Muna si Sean. Si Sean. Friend Sige. pa na siya. Nganong CMU? Actually, ma'am, dili gyud unta ko sa CMU ma-enroll. Kay late, actually, batch ko last year nga batch dapat ko. Nag-eskwela na ko sa Taguluan, sa TCC. At TCC? Yes po. During pandemic, mga batch. And Sa then- TCC? Yes po. What's your course? What was your course?
education po, major in Araling Panlipunan, secondary po siya. Okay. Yes po. Magkaila ba ang mga estudyante dito? Mostly, ma'am, kay dili man siya na Kadako? dako. Yes po. Maybe Dagan you siya know my students. sister. Si Jollibee May. Dili ko familiar sa iyang name, ma'am, basin sa face kaila siguro Sa face, po. yes. Naa siya dito po naka-school sa Taguluan, TCC. Yes. Pero nice yung school. Nakasulod ko dito actually. Di ba, so doon na siya, Yes di ba? So naka-eskwela ka og first year college na Yes sa TCC. Then, what made you decide to transfer? During mo to siya sa pandemic, ma'am, sa online class gid siya pure. Ato na batch. Kay first okay. batch man mi nga graduate sa senior high nga height pa gid siya sa pandemic. Tapos dili jud ko ganahan sa online class at the same time ako ang heart, ma'am, kay nanagid siya sa Polsci ato na time. Okay. Wala ko naka entrance exam sa CMU ato, which is sa lapasan ang What year was that? Unsa na siya nga tuig? 2022 yata, ma'am. So medyo pa-end na, naghubas na ang pandemic. 2021 di ay ito, ma'am. 2022 ko dala nag-school. Okay. 2021 to siya, ma'am. So wala ko naka entrance exam, so dili ko makasulod sa CMU. Yes. So ingon akong family na sa TCC na lang ka, mag-eddoc na lang ka dito. Although ganahan ko sa social studies, kay in relation naman po siya sa Polsci. Pero kung heart, ma'am, kay nakaset na gud siya sa Polsci. O siya sa CMU pag yun mismo nga Polsci. So nag-stop ko ato. Wala na ako nahuman ang first semester. Nagpatabang ko sa ko ang ate, which is kaning di na ko siya by blood nga ate, by spirit nga ate. Na siya sa CMU pud karon nag-teach sa Religious community? yes po. Family friend pud siya. Unsa nga religious community? Jamsi po. Unsa na siya? Jesus and My Church po. Jesus and My Church. Yes po. Nagpatabang ko sa kong ate nga i-withdraw ako ang mga papers na doon sa TCC. Sa TCC. Para clean ako ang record pag mo Transfer na ka dire. May exam ko ang mag-transfer ko sa CMU. As So, in? undang jugog isa ka tuig para maka-prepare for this. Oh, Yes wow. po. Wait lang, anong Araling Panlipunan? Dili ka siya usual, di ba? Kay, sa high school, yes. Kaya naman kita Araling Panlipunan. Ang equivalent na diri kay history, di ba, sa college? Yes po, sa college. Oo. Pero nganong ka na ang imong gipili nga course didto? Fascinated kay ko sa social studies nga mga kuan, ma'am, kay more of yums ko sa kuang Sa imuhang senior high school. At the same time sa junior high school ko kay part ko sa history club. So ako ang choices sa una, bugo magigug math, ma'am. Ang dawat na ko na siya. Kay gusto ko mag-engineering o gusto ko mag-teacher for social studies, which is Araling Panlipunan. Oo. Wala ko'y choice nga mag-engineering kay sure kung mawagsak-bagsak ko. So kato siya, ang isa sa ko ang need i-reconsider nga Araling Panlipunan siya akong kwaon. Kinsa pa naka-influence nimo nga mag-Polsci? By the way, before that, hello to Justin Kim Rosales and also si El Cid Hill or GJ Amante is a resilient student. Keep up the good work. That's Sir Papa. Hill. Ma'am. Ay, hello. Sir Noy. Hello Sir Noy, Kuya Noy, maayong hapon. Imong maestro Sa Polsci po. karon. Yes po, ma'am. Unya coming from him. Thank you, sir. Oo, pag words My nga gikan pleasure po. kang Sir Pava, lahi ra jud. Pag mo Thank you so ingon, much, sir. meaning maayo gid ka nga estudyante. Wow, congrats. Sige daw, why Polsci? Na-discover na ko ang Polsci, ma'am, kay tigtanaw kay ko og kaning K-drama sa una po. Hala pariha ta. Yes po, tigtanaw kay ko K-drama sa una. Ang ganahan kay ko ng mga long series. Yes. po. I think Kanang mga Suspicious lawyer, Partner, yes no? po. Gusto niyo ko So for sure yes. nakakita kanikuan katubi taong si usa nga bag-o katong bag-o bitaw trending nga medyo na siya wala na ko nakaapasan. Wala siya. nakakaapas, Halata yun po. I see. I think kato siya na series akong kuan kay Suspicious Partner yata to siya. Lawyer gyapon to siya. Oo. And anak ko sa ko ang grade 10 yata ko ato or grade 9. Pag mag senior high ko mag-UMS gid ko. Kay gusto ko okay. mag-attorney and mag-prosecutor jud ko. And na-discover na ko ang Polsci, dili dapat siya ang ako ang i-reconsider as pre-law. Ang ako dapat i-reconsider ato is ang education nga katong sa Araling Panlipunan. Kay pwede raman pud siya. Kay humanities man pud siya na part.
na-realize na ko ang Polsay, ma'am, kay na ako'y kauman sa church nga Polsay po dire sa CMU. Nga nice ni siya if gusto ko ka magkani. So, na-fascinate pod ko nga, why not no, kani ka na. So, from grade 11 to grade 12, muna gid siya nakaset sa kong utok nga mag-Polsay gid ko. Ang CMU ray maghatag og Polsay nga free higher education dire sa Mindanao. As far as I know, kaysa CDO, wala jud siya free nga Polsay po. Yeah, that's why I asked kung anong nag-CMU ka kay syempre, unay ka ditong mga university sa Cagayan. So, it's because of the political science. Nga free pa jud. Nga free pa jud. So, Yes that's the po. reason na ilhan nimo ang atong Vice President for Administration. Kaswerte nimo nga nakamaestro kag Vice President. Yes Unya, po. coming from him, the words, my God, nga maingon og is a resilient student. Kabalo baya ka kung unsa ka high standard si Sir Pava, di ba? Unya, coming from him, murag, it's an honor also nga na-interview ti ka. Thank you, sir. Diba? Thank you, ma'am. Thanks to your friends. Thanks to Via May and to Camille. Because si Camille yun ang hinungdan aning tanan because of the bloodletting activity. So, Sa ARSO. dito mi nag-ila sa ARSO. Kay partner namo ang ARSO with alumni, CMU Alumni Association sa pagpahigayon atong bloodletting. Dito na ko nailhan si Camille nga very smiling. So pag interview na ko kang Camille, ikuhot doon nato yung mga friends. Yamang na-mention man mo niya. I don't know if nakapaminaw ka sa interview. Nag-share siya sa amo ang GC po. Yes. Ato. Naa dito sa interview unya na-mention mo tanan. Pagka-following na dahil nga mga after atong interview si Via na pod kay ingon man ko kay best friend nimo. So riyan ako kang Via. Wait lang, kana imong friends po na ni Kuan Camila. So kamo gid ay nga group of friends. Yes po, circle po, miss. Circle of friends nga mga resilient o di ba students. Sige daw. Again, political science. So mo to na influence ka sa kato imong mga ginatanaw. Yes po. Kumusta ang political science so far? Lisod yun siya, ma'am. And at the same time, very daghan yun siya og basahonon nga kurso. And kaning samot na po karon nga nagtesis nami, mas nadungagan po siya ang kabugaton sa program ang graduating pagyod. Kaya napa po may tulo ka subject aside sa among thesis. So magbalance gid mi sa among time. And napag-org, ma'am. So mag-juggle po. Enjoy gid ako ang Polsay, ma'am. Bisang gahilak-hilak ko ani nga kurso. Mo man gid akong isudlan, giundangan man gid ako siya isa ka tuig para gid nga mosulod ani nga Bitaw, course. diba? Yes po. Gisacrifice So gid I nimo. need to face every kaning roller coaster ani nga kurso kay gamay na lang gid pod. Yes. Hapit na pod jud. Isa na lang ka semester. Unya Yes po. next week inyohang midterm exam. Tunga na gid siya. Oo, si Glory May Uyang Gurin. Hi, baby boy. Classmate pa na ka na siya, ma'am. I see. Hutnon tamo mga fourth year. Okay, before mo exit diri sa CMU, dapat ma-share na ninyo inyong life. 'Di ba? Kung giunsa ninyo pag-survive. Naka-mention ka, officer ka sa USCO. Sige daw i-share sa amo unsa pa imong mga extracurricular activities. USCO. Vice chairperson ko karon sa USCO, ma'am. Wow. And then, outside sa CMU, na ako'y mga organizations po nga na-joinan. Member po ko sa Tribok, which is based sa Bukidnon. Unsa na siya? Tribok Project po for Environmental Protection and Conservation siya nga group. Mura siya NGO gyapon, ma'am. Oh. Based siya sa Bukidnon, sa Malaybalay ang iyang office for this one. Next is ang Taguluan Gender Advocacy Group, which is ang Wow. pinaka-main ako na ginafokusan karon sa kuang NGO po. Based na siya sa Northern Mindanao. Di lang ni siya sa Region 10 actually, kay nanapod may member outside Region 10. Meaning murag inyuhang usi tawag na charter ninyo na nga charter. Kanang dato naka Unsay tawag na ha? Basta kay didto Taguluan lang na siya alone pero naay other places. Yes po. Dili lang sa Taguluan amo ang gina serbisyuhan Oo, kibali. yeah. But the entire kaning What's the name? Tagad po. Ay Tagad. Taguluan Gender Advocacy Group. I see. Sige daw, ato sa natagsa-tagsaon. USCO. Nganong naka-decide ka nga mag-officer sa USCO? Unya, Vice President? Actually, ma'am, ang pagdagan ako sa USCO kay dili ko vice president. Social manager ko po. Oh. Pag social manager na ako, na-elect namin tanan together with the council, kompleto mi ana tanan. Yeah. Nag-resign na nga mo ang vice president.
So, na-appoint ra po ko. Appointed. Dayon, yes po. That was Okay. August. Last Oo, year only. pag-start. Yes. Sige daw, unsay, syempre ka nang ikaw gid ang gi-appoint sa kadaghan ninyo unya social manager ra imong gidaganan unta. Pero gi-appoint gyud ka meaning you are really someone nga makalihok as you deserve that position as the vice president. Unsay imong role sa sa USCO as the vice president? Ako ang ga-assist sa among president po. At the same time, basically handle po na ako po ang akong uban nga mga officers kay aside sa vice president ma'am kay namong kay committees nga ikaw ang mag-chair. So under sa governmental affairs so kibali ang governance gyud within internally kibali kay murag isa po ko sa mag-lead sa council po. So kung unsay role ni president po mag-assist po ko sa iyaha if na po yung other mga needed nga work na needs to be done sa council na po ko nga magtalikod sa president of course as his his VP kibali. Yes. Uy, nag-watch karon si Corcor Takyang Jesta? Member na siya sa kuan ma'am. Taguluan. Yeah. Yes po. At the same time taga Quezon na rin na siya ma'am. Nag-eskwela na siya sa CCC karon. Oh, basi ganahan ka mo greet or Hello, shout out mga Taguluan friends, Tagad friends, Corcor, Mami Kim. And sa tanan nag-watch tara din ako makita kung sino nag-watch right now. So sa inyohang tanan, mayong hapon. grabe akong ubo actually. Mo nang gipag-greet ta ka. Giputol sila ato ang kuan interview. Yeah, wow. Thank you so much daw ingon si Corcor. So student siya diri? Sa TCC Sa po. TCC. Yeah. From Quezon, Bukidnon. Quezon Bukidnon. Mura mong nagbaylo, no? Nagbaylo lang. Yeah. Sige, going back. So, USCO. Unsay mga activities na sa USCO nimo nga na-handle? From last semester, ma'am, ako ang activity head sa amo ang outreach program dito sa Don Carlos sa Pinamaloy po. Ako po ang nag-lead ato together with Whitney. Ang kauban na mo sa council po. Ako po ang chief commissioner karon sa Halalan po. Kuan na po mo? Mag-elect? Yes po. Doon lang election po, April 10. So, kamulo na po umiog dawat sa application. Oh. Application period na po karon. And ako po ang head karon sa USCO Halalan nga committee po. At the same time, ako isa po ko sa mag-head for the upcoming na pre-employment seminar sa CMU. Para sa mga Graduating students po in partnership with the OESP. And mga mentoring sessions sa USCO, ako po na siya nga delegation. Oo. Yes po. Dayon, sige, that's for USCO. Yes po. Dirita sa Tagad or Tagad kay Taguluan God. Oo. Unsay imuhang kuan ani? Imong role? Chairperson po ako sa Tagad sa Committee on Policy and Advocacy po. Dara po ko nabutang kay as Polsay, murag gisaligan po ko for the drafting of policies within Taguluan and neighboring nga mga municipalities. More likely, ang amo ang organization ma'am kay more on policy lobbying gid siya. At the same time, engagement within the community para ma-strengthen ang amo ang goal bitaw ma'am, which is ang empowerment at the same time the equality within the Region 10 po. Sige, unsa ni mga na-conduct ninyong activities? Dagana actually minakandak ma'am. Isa sa TCC sa among nakandakan last year sa amo ang Pride Summit. Dara mi nag-discuss Pride is for Pride Summit ma'am kaning for the LGBTQI+ community. yeah. Yes po. And the allies. Di ba naman a certain particular month for Pride celebration? Ma'am. June. Yes po. So that was June last year. Dili siya June nahitabo last time. That was November. I November. believe. Yes po, November Okay. 2 siya. Nag-author po ko last time sa under Tagad Japon, sponsor to siya ni Tagad. Naglabi po sa Tagad og anti-discrimination ordinance. Mano siya SOGI bill kung sa nationwide man siya tawagon. Pero within Taguluan lang to siya so far, ma'am. And yes po, isa po ko sa nag-author atong anti-discrimination ordinance. Nakalabi na po siya karon sa
Taguluan nga municipality. And we are planning also to have another policy nga ilabi this coming katapusan or next month po for the local aids po siya na ordinance. So far, unsa na yung mga na-approve? So far po, ang pinaka-heavy na mo kay katuyo ang ADO, ma'am. Unsa man na siya? Anti-discrimination ordinance. Anti-discrimination. Nakalabi na po siya karon through our equality champions within the municipal councilors sa Taguluan. Kamulo na po siya reading and hopefully before mahuman ang tuig ma-approve na po ang ordinance ato. Taguluan will be the second municipality dayon within Northern Mindanao nga ma-approve ang ADO. Sa tibok Northern Mindanao. So anti-discrimination. Yes po. Unsa may sulod ana nga policy? It is to kaning give protection po especially sa ato ang mga brothers and sisters sa community, sa LGBTQ community. Pero dili lang po siya limit sa LGBTQ kay kung ang imuhang so GSC align Japon sa kung unsa naka-stipulate sa ordinance po. Protected po ka. So tanan po protected. Straight man ka or dili. Yes po. Protection po siya for discrimination. Dili lang siya discrimination nga kaning emotional and physical, that includes the workplaces na discrimination po. Stipulated po na siya sa ato ang ordinance dito para dili po ma-discriminate ang everyone sa ang munisipyo. Yes po. So it's a protection among youth. Dili lang siya youth, and not ma'am. only youth. Not only youth, everyone. Everyone. Po. Yes po. That's good. Ingon pa ni Korkor, kaluyan. Yes po. He is Tama, praying. siya. Yeah, and also si Alexandria Soto Radaza is watching. Hi! Tagad po na siya. Ay, tagad gihapon sa Kataguluan. Yes po. Are they students also? Students like na sila sa TCC po right now. Uy, hello sa inyong tanan diya sa TCC. I've been to your place. Very nice school. Oo, nakalaag ko dito. Very short lang yun nga paglaag. Anyway, sige. So, that's Tagad. Katong isa, unsa tong isang Tribok po. Tribok, yeah. Yes Unsa po. man po ng inyong advocacy? Si Tribok, ma'am, kay more on environmental protection and conservation within Bukidnon. Member lang ko sa Tribok, dili ko officers, pero active po ko na officer ay na member sa ilaha po. Shout out kay Ate Rory, the president of Tribok. Dagan po mga initiative si Tribok last time, although medyo naglaylo siya karon. Honestly, mga tree growing na mga activities, na mga run for a cause. Nalimot lang kung sa to siya name, but malay-balay to siya held last time para maka gather enough nga funds po for the cause sa organization, which is to plant more trees around Bukidnon, especially sa mga vulnerable nga mga areas. Yes. Unsa naman inyong mga activities nga nakandak? So far po, ang mga tree growing usually right now, I think last year pa, I think nasa mga third quarter ang last pang activities ni Tribok. Pero kana po, more of environmental protection and conservation gid siya, ga-revolve ang iyang initiative. Yes. Nakakandak na mo diri? Sa naka-partner po si Tribok with the USCO and SCC and COFESCO last time when USCO conducted the last September during sa founding anniversary. Last year lang? Yes po. Nag-triggering po mi last September dara sa Muswan Peak. So partner po na mo si Tribok ato na time. Meaning tree growing, inyog yung anhaan Yes every... Actually, tomorrow balik na po mi. Very good. So, Yes unsa man na po. siya every 3 weeks. Every 3 weeks. So, dili na maabot og sa kabulan. Yes po. After 3 months pa po siya na magibalikan. After 3 months since September, pa siya okay. monitor. Tapos, after that, every 3 weeks na dayon. Very good. Yes Kumusta man po. inyong mga gipang tanom? So, for ma'am, nangabuhi gid siya. 100%? Yes. Dili po siya 100%. Na po siya mga 10 to 15% sa total, I think 600 yata to. Or 600 yata to ka seedlings ang gitanom sa Muswan Peak. Kanusta na siya? Nahitabo? During the founding anniversary. Founding anniversary. Yes po, last year. Yeah, September. Yes po. So, daghan ang imuhang mga activities di ay. Di ba? Kay murag September gapon tong inyong
activity sa USCO? Ang among activity sa USCO ma'am kay katulang sa Katong founding or ang sa founding nami booth ato po. Ayan. Ano nagpasikat ang mga bayot ato sa USCO. Namo nadol sa tennis court ato na time at the same time divide mi ato ma'am kay napo mi ano pud ato kaning sa CME leads at the same time height po to siya sa katong bagyo ma'am, katong flash floods. Oh. Yes po, nagtabang pod mi ato. Nag-initiate pod mi ato with the USCO, ARSO and SSC dito sa Yes. OSAS po. So, medyo dagan-dagan jubig kaning mga lihok last September. Ngano tuod nga naka-decide ka or kasi naka-influence nimo to join ani nga mga organizations? Actually ma'am, gusto jud kayo kumo-join og mga organizations para bitang maka-learn ko more sa mga initiatives ani nga mga organizations. Kaning tagad ma'am kay gabi kina siya ka blessing in disguise ako kay actually dili jud unta ko mo join sa General Assembly ani, pero tungod kay na-influence ko sa among isa ka subject which was si Sir Pava ang nagtudlo sa mo ato. Oh. Yes po. Shout out sir sa among Yes. sustainable development nga subject po. SDGs sa United Nations. Most of the organizations kasi ma'am sa mga NGOs and CSOs, and that includes the student organizations, ga-follow good usually og kaning mga SDGs. Yeah. Gender equality, protection sa kalikasan, partnership for the goals, ina na ma'am ba. So, na-influence man ko sa mga katong nga subject ma'am. So, gitry gyud ako akong best nga as long as pwede ko mo apply for application for membership mo apply jud ko ma'am. Oo. Kato po. And dili po siya tungod nga gusto lang ko mo join but gusto ko mo contribute po sa akong society ma'am as political science student pod. Yes. Kaning isa po siya sa mo ang among advocacy, murag kaning embedded na siya sa mo na we fight for what is right, Yes. for the justice of kaning everyone around you, kay dili naman po jud ikaw ang maapektuhan at the end of the day, but also the people around you, especially those who are vulnerable and the minority po. Kano sa ka nag-start og join og mga ingani organizations? Since Second year ma'am, nag-start na ko og second year course. college? Yes po. Sa elementary ka or high school? Sa high school po, consistent po ako nga president sa high school, sa junior high school, and at Ay, the same wow. time, sa senior high school po, president po ko sa among Oh. grade 11 and grade 12. Pero dili man good siya inana ka kaning active ma'am. Compare nimo sa college life nga mga org mga pasagdan yun mo maliyok sa iyang initiative. Yes. Nalang mo i-follow nga mga protocols Yes. para makakandak. Sa junior high school man gud, senior high school dili man gud siya inana po. So dili kay ko na naka-equip even if ma-practice na ko ang office last time, dili gud siya inana ka efficient for me nga naka-learn ko so much from that. Sa college gid ma'am. At the same time sa outside yun, like the real world nga mga senaryo nga makikitubang kag mayor, Oo. makikitubang kag mga councilor nga na ba, nandili na ba ito mga basta-basta yung matubang po. And na-boost gid ako nga na ma'am, ako ang murag Self-confidence eagerness, and self-confidence nga mo speak for those who are vulnerable, the voiceless sa society. Gisa na ka-influence ni mo, ana? Nga ay, dapat mo appeal ko ani. Kaya imagine, president ka. Kuan ma'am, kanang Imuha lang gid na. Kanang, murag na nagid siya sa ako ma'am, murag kanang gitawag nila nga Yes po. bida-bida. Kana gid siguro po ma'am. Oh, Yes po. diba? Di na to na siya ma-deny Yes. nga nagid ang idea sa pagbida-bida, pero bida-bida with a cause po siya. Yeah, yes, Not of for course. clout. Oo. Yes po. Inanagid siya ma'am. More danagid siya ka Oo. Aside from kaning mga memories nimo sa organizations and kanang imong mga groups, no, unsa may pinaka dili nimo malimtan, unforgettable and memorable experience diri sa CMU sa imong upat ka tuig nga pagstay diri? Grabe ako experience sa CMU ma'am, kay roller coaster gid siya. Aside sa kalipay nga dili na ako maiyap, ug di na ko siya mahunong-duman gani karon kung unsang mga kalipay. Kaya hasta na gid sang daghan na ang kasakit gyud ma'am. Yes po. Second year college po ko, second semester, na-diagnose po ko og depression. Oh. Yes po. I was diagnosed with MDD, major depressive disorder and panic attack sa Davao.
na-stress gid ko. Ngano sa Davao? Free Dito ka po siya. pa-check. Yes po, sa SPMC. SPMC. Yes po. Ngano sa imong is it okay to talk about it or Pwede raw po, pero ako lang siya. sige lang. Yes Oo. po. Na-stress gid ko atong sa amo ang mga kuan ma'am kaning murag na heavy bitaw siya sa ko ang end ang mga subjects po ato nga okay, year studies. ato nga semester at the same time na mga personal nga mga problems with internal sa akong family and gasakit-sakit na po akong nanay ato which is namatay na gid siya karon. Oh, so sorry to hear Nag-sleep that. na gid siya. You mean your lola or your Mama sa kong mama po. Ito lola. po ako sa ko ang lola. Ah, Yes that's po. why. So very close to you. Yes po. Dato yun ko nagdako sa iya. So, Yes. murag nagpatong-patong po siya. Ang kabugatan, wala ko kasabot gila to ma'am. So, nagpa-help gid ko. Nagpa-seek og professional help kay niabot na gid siya sa point na di na gid siya kaya nga i-comfort na ako ang self. Yeah, pero it's good ha. Kay nakabalo ka nga, I need to consult a professional Yes. kuan gyud para nga matanaw kung okay pa ba ko or unsa na ni akong gibati. Kinsay naka-help nimo nga kada bitaw moingon ka nga, uy, dapat mo adto ka or ikaw gid mismo lang ang naka-realize. Sa former chairperson po siya sa COASCO, sa agriculture. Akong mami-mami po sa CME, si Si Kyle. Kyle. Yes. Hi, Kyle. Yes po. Mami-mami po na ako, anak-anak po ko ni Mami Kyle po. Si Kyle is from Agriculture. agriculture. Di ba graduate na siya? Yes po, last year siya nag-graduate. Oo, Nalimot ko sa iyang nakapost ko sa iyahang kuan ka ng speech. sa graduation. Oo, nga Yes. nag-viral siya. Hello to Kyle. Siya po ang nag-help sa kuha. Siya gid ang nag-uban actually sa kuha do sa SPMC ma'am kay ihapod tong ano po nga time. Ihapod tong kaning check up ato na time. Kapag check Yes, up po siya. appeal po siya, di ba? Iyapod tong gi-share man. I think na-open up po to niya ma'am. Na-share niya during po. that speech, katong Yes speech. Po. Na-open po to niya sa speech niya. So, siya ang nag-help sa ko, ma'am. Siya nag-uban sa ko arad to. And so, I'm so glad yun, ma'am, nga nag-uban siya sa ko ato na time. Kay, dili ko pagawason sa mental kung wala siya. As in na Yes naman. po, kay dili mo sugot ang doctors nga pagawason ko, ma'am, kay high daw ko no kayo ang level sa ko ang suicidal na mga attempts. Oh. So, kung walay waiver, which is dili dapat ako mo perma kay ako man ang client or ang patient dapat lahi po. So may gani kina si Kyle ato na time siya po nag-sign in behalf sa ko ang guardian. Yes po. Kay dili jud ako makagawas sa dos SPMC if Wow, ever. but praise God, you're Yes. you're okay now. Nag-stop na po ko last January sa ako ang meds. Dili na po siya consistent na mag-meds ko kay kaya na po siya. Wow. Hindi na po siya na naka-heavy. Yes po. Maybe grabe ka ka-competitive. Siguro taas ka yung standard nga imong giset sa imong self. Kana po siguro ma'am kay mediocre lang man na student pero dako og pangandoy. So Yes. dako po siya nga tol sa ko ang mental health jud na pag gamay og score, gamay og grado. Hala, nakaagi ko ana ay. So, murag- nga muhilak ko basta naay makalabaw sa ako ang score. Niagi ka na? Kanang Dili muhilak po ka. inoon ma'am kung makalabaw og score ako mga friends kay mali pa inoon ko kung na mga pasarming tanan. Oh. Katulong siya ma'am kay need yun ako og kaning specific nga grade. Ato na time I believe kato siya nga time ma'am kay para makapasok ko unta sa High school. kaning recognition. Recognition. Di ba doon man naka-semester Yes. ipagtapok ma'am. So kailangan ako ma-achieve na ito nga grade kay para makapasok ko apel sa recognition. Wala gid Yes. siya naabot. Oh, So, mo murag to nadungagan isa. gid siya. Yes, murag nadungagan gid siya, ma'am. So, kato. Pwede ba i-share nato kung giunsa nimo pag-recover along the way aside from the meds? Is it Yes okay? po. Yes po. Yeah, kay murag mas okay siya hisgutan. Kay para sa mga who are also struggling right now. Oo. Sige daw kuno GJ. Pagka third year na ko, ma'am, I was advised na dili gid ko mag-student org sa CMU para ma-focus ko sa akong ACADS at the same time ma-focus ko sa akong meds. Yes. Para dili ko na nakabisi kay pag after class pwede na ko mauli. Ano. So nagundang jud ko ato og org sa CMU sa sulod. Oh. That Like unsa nga mga orgs? mudagan man to ko ato mga council student council ma'am pagka third year I was invited also pero gibang decline gid ako siya ma'am kay dili gid siya Kaya. ay kailangan din ako protect ako ang mental health True. ato na time Correct. at the same time basta makasaban ko sa doktor Yes. ma'am nga Kay gibawalan gibalik, pud ka. yes po anong mobile sa kadiri niya
gingnan mi ako nga bawal na ba murag gipili na As ko nga in. mag peak og struggles ato na time. Yes, yes. So naundang jud ko og org at ma'am sa sulod. At the same time, kung taas kong time, taas kong free time, matulog jud ko. Yeah. Pero ako yung i-regain ang kusog nga nawala sa ko ang Kay sige kag bilar before? dili gid siya malikayan ma'am nga magbilar, especially Oh, nga yeah. magbasa inana po. Di man sa pasabot nga kaning tigbasa gid ko kaayo ma'am, pero needed gid siya sa Yeah, kurso. needed labi na sa imong course. Yes Kay more po. on, di ba, mga words, nga na. Magbasa gid ka. Magbasa dapat. Yes po. So niundang jud ko og org ato, isa to siya sa nakatabang sa kuha nga mo calm ko kay kung naka sa org ma'am, stress ba igud ka sa org works at the same tinuod. time sa imong constituents. Mahimo magong siyang Oo. karibal sa imong Karibal studies. gid siya sa imong studies. At the same time, dungag siya stress imong gyud kana. So nakatabang to siya sa kuha ang pag-undang sa orgs within the campus. Pero mo po siyang nag-open og door sa kuha. Kay? Outside. Kay ma-engage ka sa outside nga mga organizations? Yes po. Imbes kay niundang ko sa inside kaya para mag-focus ko sa outside ni noon ma'am. Dire ako nagsugod pagka third year na ako first semester nga na-active ko sa NGO, especially sa Tagad. Okay. Murag, instead of stress na ang ginahatag sa kuha, more likely pleasure na siya Oh, sa kuha ang that's end. Na murag, good. ay, thank you Lord na mi na human karon. Ay, wow. So, satisfaction. Satisfaction na siya ma'am. Especially si Tagad, satisfaction na siya nga. Kabitang, gabi ka, naubos gid ako ang self-esteem pagka second year na ko ma'am. Oh. Gabi gid siya down akong confidence ato, especially sa ACADS. Like, maulaw na gani ko nga mo speak up sa klase. Tungod sa... Kung kitaas lagi imong standard. Taas akong standards akong self. Sa imong self. Pero, dili, mantay na naka-bright. So, dapat yun mo double, ano ba? Murag, Yes. sobra yun siya, ma'am. So, nakatabang yun og dako si Tagad sa Yeah, kuha. that's Especially nga, good. gisaligan ko og dagko nga mga trabahoon. Kay, ang ako apong committee, which is ako ang chairperson na ng committee, ma'am, kay, siya ang pinakabugat sa tanan committees within the NGO. I Ana see. NGO. Kay, more on, ikaw man gud mosulat sa mga polisiya nga i-propose sa inyong LGU. So, isad gud siya if mapataka ka. And, Yeah. dato na ko narigin akong self-confidence, ma'am. Nga, So, ka na gid siya ang naka-help sa imong nakahelp gid siya sa kuha, ma'am, nga napoday ko'y capacity to perform this one. Yeah, Kasulot yeah. pa day ko inani. Oo. Kabalo pa day ko nga kaya nako ni i-write up ang mga inani nga mga bugat nga mga butang kay dili biya na basta-basta gyud pud anang aside. Yeah. And I was so blessed to be with these people pod nga dako og salig pud sa ko, ma'am. By the way, si Justin Rosales, touch kay ko ani nak. Thank you for being with the God. President pa na siya sa Tagad, ma'am. That's Founder pa na siya. why. Hello Justin. Yes Asa si Justin karon? Nasa karon sa CDO po. Cagayan de Oro is Yes working po. already. Working already po. Yes, ma'am. Yeah. Hello Justin. So aside from Tagad, unsa pay other nimo nga activities diri sa CMU nga mao'y naka-help or mao'y imuhang gibuhat gyud para gyud nga ma-regain nimo imuhang usa tawag ana kanang mental health. Ang pagka third year na ko mamaki, wala naman ko ibuhato nun sa CMU except sa mga eskwela. So, maglaagid ko na sa akong mga friends kung free sila. Especially kato akong mga circle. Asa mo usually manglaag nilang Camila nila via Latagaw kay mi, ma'am, ay. So kamo ang Pero group around Latagaw. yes po. Pero dili mi natagaw nga dagag kwarta. Ha? Kapitan ko asa naman sa takaron nga boarding house. Ay, boarding house? Magluto-luto ta, magbanding-banding, mag chika-chika. I like that. Kani Oo. magluto-luto mi, ma'am. Oo. Lahi day mo boarding houses? Lala mi boarding houses po. Okay, si Via o si Camille Uban ang silang duha. roommate gyud wa gyud gi ko ano Yes gi po. basta-basta kay Na sila roommate. ka-close mang duha. Kay since high school pa man na silang duha. Elementary Elementary actually, gid ay. oo. Yes po. So, kung asay free, kinsay free, kay mga Oo. busy man yun ang majority sa mo, especially si Kams atong nga time, pinag-arsa naman siya, third year pa lang. Busy na. So, kung free mi, maglaag mi, maato mi sa among friends, ilang Jacqueline Victoria sa Quezon, madumi sa Kabakungan residents tambay mi dito sa Quezon na kung free mi dako gid na siya tabang sa ko apo nga Yes. to be present with my friends po ina na oo. siya. Sige, short kaya atong time GJ. How about study habits? So, sa imong study habits, pinaka-effective sa imong ha? Ang pinaka-effective sa akong study habits, ma'am, kay kaning
magbuhat ko og ako ang own junior reviewer. Oh, maghimo Kana ka siya. og unsa man na, magsulat ka. Mga reviewer na ko, ma'am, ipang print na ko na siya. Kung Okay. naami mga modules or naami mga stud notes na daan or mga notes from the class, ako na siyang i-simple as possible, ma'am, nga dali na ako siya masabtan. Oh. So, ako na siyang ipang limanize, na ipang share pa na ako na sa akong mga classmates. And ganahan ko magsulat-sulat, ma'am. So, kung naay mga case digest sa amo ang klase, magbuat-buat ko na ipang send ako na sa akong mga classmates. Isa po sa ako ang study habit, ma'am, kay magbuat ko sa akong own nga mock exams. Wow. Yan na po So siya. imong gina-test, imong gina-exam imong Yes self? po, mag-multiple choice ko at the same time identification. Ipang printin ako na siya. Tapos ako na siyang ansyanan sa akong own. Kakulba sa di mo no? Ina na siya. Na kay own printer in the house or boarding house. Magpa-print ko, ma'am. Oh. Ga-print po ko sa office. Ina na. Kung makaprint Kaya para ko sa lang office. ginaakay mas Para tarihan. nakoy own ako nga reviewer po. What time of the day ang imong pinaka-effective nga to Usually, study? ma'am, kay panggabi jud ko. Oh. Dili jud na ko kaya Paingon bilar? makapokus. Or paingon kadlawon? Tama na gid ko ana mo limit jud ko sa akong self, ma'am, nga tama na gid ko alaon na pinakadaas na ginang alas 2. Kay kailangan gid ako mag-sleep at least 2 hours or 3 hours. Kay mamata naman pud sayo. Grabe sana ng 2 or 3 hours nga matulog. Oy, Yes. tinuod. At least 2 to 3 hours especially pag na mga exams po. Kay para kanang padayon po ang pagdagan sa utok sa gisalihan. Hindi siya Oh my mawani. gosh. Anyway, pila na lang kabulan ang Yes remaining diri James. Kuan na lang no, pila na lang gid ka months mo graduate na gid ka sa CMU, and you have now the right to say nga na-survive na. Ma-survive na gid ako ang ma-survive. CMU. Alas 4:52 na ug hapit na gid ang atong time. How to survive CMU? First gid kay mag-ampo gyud. Ini prayer gid mo hang backup sa everything. Mo gid mo siyang mo gid imong unang buhaton. Before ka mo sabak sa isa ka gera, especially kung mag-exams ka, kung maglibog ka sa imong buhatonon, you need to ask for guidance gyud sa Ginoo sa imong pangbuhaton na nga adlaw. Second kay always pick a struggle. Pick a struggle gyud, dili gyud tanan mga problema sa kalibutan kailangan nimo buhaton at the same time. Yeah, Kay true. kaning kaya man na siya kung nahinayan, especially kung naka CMU. Kay dili gyud siya permi nga kung mo na siya imong batonon karon buhaton nimo na siya tanan. Oo. You should pick the struggle kung unsay mas urgent and mas important na buhaton kay tanan mo good buhaton na sa CMU importante. But what the urgency anak nga butang ang imo yung like imo siyang i-habit ba na mo gid ang imuhang unahon Oo. ana. So pick a struggle gyud at the same time i-minimize gyud rather ang imuhang sa tawag ana, i-minimize nimo ang imong pag-cramming sa mga butang, especially if heavy siya ang imong buhatonon kay CMU is a standard nga school, and kung ang imo pag yung program kay dili siya inana ka sayon, dili man gid sayon tanan program pro. Yes. Ano bitang mas kaning need siya og mas taas nga time for you to learn, like Oo. kailangan pa nimo basahon na tanan para makabalo ka. Dili jud ka magbasta-basta og cram. Yes po. So meaning dapat nakaset gyud no ang imuhang mga buhaton. Ikaw maayo ka sa time management? Na ako'y tickler always dala, ma'am. So, everyday ko gasulat sa akong tickler kung sa akong buhaton nun. Although, dili gid na siya mawala ang cramming, pero minimal lang gid siya sugod pag-practice na ako sa akong tickler. Kaya mag-watch ko checklist na ako kung sa ako ang task. Mga to-do Oo, list. To do. Usually, weekly siya or kaning everyday kung naay mga ipang-add na po nga mga buhaton nun para malasan pa na ko ang pagtinapulan. Yes. Kaya dili gid malikan yung procrastinate, ma'am. Yes. And magtutok Pero si sa Via, cellphone. ingon siya nga procrastination, ma'am. So, yeah. Yes Isa gyud si Via ba to naka-share or na ito'y isa nga ako na interview. Yeah, usa gyud si Via gyud. Ingon siya kay mag-TikTok. Oo, sige siya tanaw sa TikTok. O mag-scroll unya. Mura ba og iyang pastime, unya di na niya mabantayan nga ang time taas na di ka iyahang na-consume nga oras. Sige, anyway, salamat kaayo, GJ. Thank you, ma'am. Any message sa imong self na lang and to your batchmates? Sa imong self? Sa akong self, gamay na lang.
Yes. Laban na jud kay mo na jud ni. True. This will be the start of your dream. Mas dako nga panganday para sa imong kagalingon. What's your plan, by the way? I am planning to go to law school, ma'am. Wow, Hopefully, paboran sa diretso. Ginoo po. Yes, God bless Yes you. po, kung naapoy blessings Asa sa po mga napita? Dito na Cagayan? mag-apply po ako sa Bukso. Bukso, okay. Yes po. At the same time, I'm considering din po Cagayan sa Liceo. At the same Yes. time sa Cebu po. Yes. Why Cebu? Sa Nakay- USC. Okay. San Carlos po. Sige. At taga Cebu po ako ang mama. Mama. Yes po. So, Sige, medyo so dolo na siya. message to your batchmates. Gamay na lang, guys. Ayan. Laban mo sa inyo ang mga thesis dira and sa ato ang Na tesis? yes po. Title? Ako ang thesis po, ma'am, causality po siya. Unsa siya? The causality of the relationship of kaning Facebook presence sa mga political actors last election diri sa Bukidnon. And Hello, we will wait for that. yes po. Pohon, Sige, ma'am. balikan ti ka ha. Yes po. I mean, i-message ko. Yes po. Sige. Ano ba siya kung study? Laban mo, everyone. Gamay na lang yun kaayo ato ang months nga nabilang din sa Yes. MU. Graduate na yun ta. Laban mo sa inyong sa ato ang mga remain subjects, sa atong upcoming midterms, of course. Let us slay the midterms and kita ito po sa atong seniors night. Dito ta magburak-burak yun. Yes. Yes. Sige, kano sana? Seniors night? Seniors night will be on June po. First June. week. Okay. Yes po. Salamat kaayo, GJ. Thank you so much, ma'am. Hail James Amante, usa ka 4th year political science student. Alas 4:57 na, wala na tay time. Kini na lamang si LG Iman Aninayon. Bye-bye.